suri-suri tapon mo mga kado kay murag namay paduban nga makita gusto ganahan magsuri-suri diri sa Ayala no. So while magpresenta sa usa ka area, so naa ita tuod diri sa kaning park, kaning sikat bitaw nga park diri sa Ayala Center. Dere kana kita ninyo. So kanan din na mao ng City Sports dere QBE sa Saloyo. Then tapos kanang diri sa may naani ang China Bank kaya no. So naata diri murag sa tunga dud ta mismo sa Ayala mga kado. So ato suri-suri lang ta diri. Okay. At least no makasuroy na sa tagarong adlaw kung asa ta dapit. So lagi kay mamigit lain ato tumong no kanay suri-suri ta usahay po doy. Di lang sa ta magkuan mag muk sa balay kay samot na kanang madomingo perti jung laaya mga kado no. Kung sige lang tag kuang-kuang tug-tug ato alang makakuan sang sata no makasuri-suri panagsa asa man tani. Okay na ay kuan diri area mga kadong nga kuan no bili na sa nato ni atong bike aray di lang sana so makita sa tanang lugar din no so nindot kaya hay ba ning lugar diri no makita ninyo mga kadong kana. Okay, so naanay ato pang upload karon sa YouTube nato. Ay, yan tayo. Kapoy man din mag-bike-bike no. Sus ka presko ning lugar diri mga kadon. So kung bisita lang jud ta diri no sa Cebu, kanang naay jud ato kwarta tapos igor jud ta mo suri-suri. So kanindot jud sige suri-suri ra ta. Oy jud problema. Ang kuan lang sa suri-suri kung kuan kanang nay pamaliton nga magpalit-palit way kwarta jud nimo di ka jud magsilbi so kinahanglan mo jud nga kanang while magsuri-suri ka da jud tag kwarta diri no kay bawo na makaning syudad daghan jud pamaliton then usa pa sa murag daghan mga pag kuan na kinahanglan murag paliton jud nimo. So kita to alang is vlogger man ta dili ta magkuan bahalan nang kung kuan din na di ta magpalit-palit. Ato lang makakita tag view nga nindot. Grabe nga na yung mga building dito. Katagas pa ng mga building dito mga kadunong. Luyo na City Sports Ayala Center Cebu na diha. Okay. So naata diri nga part. Diri sa Andel nga refreshment. Okay, so murag magkuang-kuan lang ta diri mga kadutaw-taon na ta siguro mag bike. Ato lang tayo suruyan isuroy to salmo dito sa may Holiday Inn no din sa may kuan sa QBA Holiday Inn Hof Inn sorry ta diri pang YouTube rin nato mga kado nga asa ta atis makita sa tag mga view kuno hay ba bisag diri good sa Cebu para atis makuan nato no kanang mo-present po nato o sa mga kaimtang diri basta suri-suri lang ba sayang kay ini atong camera di ta mga kuha og mga video ginagmay nga mga video na may ato asad mga followers o mga subscribers. Okay mutan-aw pod para di kalimot ba kasi magkalimot maguna sila kung kuan kanang di na ta maka-post no sa video nato. So dere may nindot kay presko tayo dere so kaning building mo ni mga kaduang China Bank MD City ay dito MD City kana condominium na po dayon na din sa Atbang anahan dere mo ni kaganahan dun ako dere mga kaduang kaning area dere kay shaded area ba dere kanang naay mga dagkog akasya dere no makita ninyo kapti yung bugnawa dere no kapti yung bugnawa kaning lugar dere ano awa kita ninyo mga kado so bugnaw mo ning mga usay mga standby dere kanang mga like kaning mga driver sa taxi mga Grab na-address niya magtambay kay presko jud kay diri murag ang imong sakyanan kung mag-standby ka diri or mag-parking ka diri dili mainitan ba na gani diha na kanyo so nindot jud kayo kanang makuan
makapahapsay sa imo pangutok ba. Presko ta na kahoy na makita po din yung mga building diri. Pero masalip dan jud diha mga kadro ang ano ang kaning kuan. Masalip dan jud ang init or kanang tungod sa mga building pud tag-as pud kay lagi mga building diri. Makita ninyo. Sa atas na dito. Alright. Okay. So naadyo ta diri medyo mga tunga-tunga. Parking sa nato ni atong sakjanan. Nah, ada sa kana. Parking sa kada. Alright. Okay. So diri na po na mga kadro nga area. Mao na ay pinaka-presko sa tanan. Mao ni ang QBE building, Antenom. O nata diri kaning area diri. Alright. Okay. So di jud tato kalimtan kani mga lugar bitaw nga ato ang magwan mausahay nga mahibong ta nga makabalik-balik jud ta usay balik-balikan nato ba. Jadi man ta makalimot ba kani nga lugar diri nindot jud ay. Kana. So karon na ta karon diri sa usapod ka lugar nga perting bugnawa jud diri kani makita ninyo. Kung ma-describe na ako mga karon dako jud ni siya almost mga 3-4 ako na mga 1/4 sa hektar siguro ni kani nga dakawa diri. So diri gyapon sa particular gyapon ni diri sa Ayala. So ang nakadindot lang no kay para kanang ako lang ihatag sa inyo no kung sa kanindot mo lagi ni. Nakadindot lang pud jud diri kay bugnaw jud kayo lagi kanang uban bitaw nga adto mo moadto sa mall no kay magpabugnaw. So siguro sa uban ganahan sila pero ako din ako ganahan siguro mo adto pa sa mga mall kay magpabugnaw. So ari na lang ko diri kay murag dili pa kanang pure jud nga kabugnaw, pure jud nga simoy sa hangin ba. Di pareha sa adto ka sa kuan nga magpabugnaw ka dito mga artificial man nga hangin lain na siguro na siguro na kuan. So ang kanindot na adto diri mapil nimo ang kanindot diri no. So samtang nag-vlog ta diri karon. So pa kuan sa ta kanang standby lang ta or drop by lang ta diri para at least makita pud tag sa sitwasyon po diri kani nga lugar diri kani nga area diri kay murag dagko jud kahuyan diri mga kanong murag gituyo jud nila ni no nga ila jud butangan og kahoy ug dili jud pamutnan nila mga kahoy diri para at least bugnaw kani nga lugar diri kay makahatag man pud og kanang kuan lagi kabugnaw sa usa ka syudad kung ang lugar lagi na sa mga kahoyan dinindot pud tanahon murag presko sa imo panan-aw bitaw kaning lugar nga kuan kanang puno sa kakahuyan or dagang kakahuyan. So kanang uban mo adto pod sila dito sa mga kuan adto sila sa mga kanang mga bukid lagi kay mo tan-aw mga kahoy pero naara pod jud diri ang nindot pod lagi. So diri lamang kay murag limited kayo ang pag-standby pod lagi diri kay kung gusto ta mag-standby ta diri no maglingkuray ra man ta pero lahi jud dito sa may mga park mga kanang butangan ni mugting kay pwede ka makaluto-luto dito pwede ka makakaw-kaw dito diri di pa pwede kay abugon man kang imuha lang diri lingkod lang ka diri standby so then naarsa mo kanu sa kauli pero dili jud ta moingon diri nga na wa may pagkaon ko diri dito sa pod diri maingon nga mag-standby ta diri din magluto-luto diha di pwede ay kuan malagi ni murag exclusive pod sa mga bisita sa para sa mga Ayala. So nindot so far nindot jud kayo dili maingon nga bati jud kayo ang Ayala kay mao gani usahay murag dili jud ta kalimot diri pag-ari diri kay kani nga lugar diri murag maumay pod lagi ta sige sugod man pod talagi diri then usa pa sab dool man pod diri sa Labangon so makaditsura pod talagi diri kaning lugaran so ang kasagaran jud makuana nato maarian diri kani nga lugar kay murag agi naman ta kay kung adto ta dito sa Talambad agi jud tag Ayala kung maari ta diri sa kuampo diri sa Cordoba agi tag Ayala so ang Ayala naa man jud ang nindot po diri so nata karon so mo na makita ninyo karon sa surroundings sa ako mga kado perte jud nindota ang mga building diri dagko kay mga building o kanang mga condominiums o mga usang tawag na ay mga commercial establishment dinhi sa ubos mga mahalon kay ning ilahang mga kuan pod lagi diri maari ka Ayala kay nga Ayala Center Cebu so perte mga mahal ang mga pamaliton so inoon sa katong mga daghang kwarta way jud problema kay mag-afford man pod lagi sila so kita nga murag ang ra pod lagi atong kwarta sa yawa gani so pabilin lang ta jud ari lang ta jud diri nga area diri di lang ta dito sa mga mall or kanang sa mga department store
Okay, so na ito pa mga video mga karon, tagan ta pa mo karong adlaw daw sa Domingo karon. Pizza 12 naman siguro, 12 ka 13. So okay, so hapit na ang sinulog na ida ito dato mga kado upload diha karon sa Jones Avenue sa Puente ba. O diri sa gikan sa Abiliana National High School, then dito ta para ma-update lang nato kung sa kahimtang na po diha no. Okay, happy pitsinyo na tong tanan no mga karo. So na anay ato extend po nato atong video karon. Okay, let's go. Kani nga lugar, kani nga daan na mga kado mo nang sirkatanan no. Padung dira sa condoin nga kaning gitawag bitaw nga kuan BPO ba, call center. So naata diri sa stop, jeepney stop. Diri. Alright. Okay, sorry lang jud ano, o say makita lang pud nato diri. Kanindot diri sa lugar, kani nga lugar diri. Kaya basta mo ingon ta Ayala, so nindot yung Ayala. So mao na gikan na sa Lahog na diri nga part. So naa diri pa dong sa kuan Talamban po no. O mao na Skyrise Vita, then mao na ang waiting shed ang kuanan na ni kanang ari diri mag standby ang mga kanang mga empleyado bitaw sa kanang BPO, kanang mga call center agent. So diri na sila mag-standby tapos ari sila sa maghuwat o masakyanan. So kay di na sa unahan, so busy na kay di na kay daghan mga kuan diha mga kado no. Anang adi na sa atbang nato, daghan kay mga pagkauna nan diri og mga department store no na diha. So di na mawa ang kaning Pande Manila, na din ang 7-Eleven, daghan jud kayo ng mga ilado na mga establishment nga naa din na giput up no. So kita suri-suri lang jud ta. So ang ato alang market apon mo na. Unsay kahimtang po lagi diri kani nga lugar diri kay panganduyon man pud nato ginato kanang usahay nga murag napoy bakante nato nga oras nga adlaw. So di jud nato nga image no nga maka-vlog ta. Kay lagi mao man ay passion po lagi nato mga kadulong kaning pag-vlog. Vlogging may ato kalipay no sa ato kinabuhi jud taon. Bahala na masuko ng atong asawa. Basta importante maka-vlog ka. Di na sa pasabi man mo mamuhingon ta magastugas na nag-vlog ta. Di man pare sa mga uban nga mga content creator nga once mag-vlog lakaw imbis ud mga daghang kwarta kay sa transportation kay atong pag-vlog natural ra man ni naara man jud ni sa ato atong karan. Okay gani murag wa man gani ta maggasto gikan nagkuha naman ta kanang usay tawagan ni gabay ka naman ganit adiri pa do mga kadto no. So mo ni kaganahan ako nga at least ma-express gyapon nato atong gipangbati diri ba. Like kanang murag na kaysa i-compare bitaw nimo nga naa ka sa pyramid sa balay. So nindot gid ka na magsuri-suri punta kay kapag suri-suri mawa man pud ning ato mga problema. Kay baw naman ta na kanang problema jud nato may makapahugno pud sa tuwa. Kuan kung permanente ra ta magmulumlum ana mga problema no. So ato ay sorry lang gud ato. Kay kaning Ayala Center mga kado, makita dito nimo nga murag sa kadakuan murag halos wa ni mga tao diri pero kung makita nimo sa mall sa ilaw sa mall naa dito ang mga tao kay kanang mga kuan diri kasagaran mag-shopping man labi na kanang mga dato. So murag tan-aw na ako murag kaning mga parking ang gani wa ni mga tao kay murag lagi kanang murag naa sa ilaw murag nagsilong sila aircon pero kita di mataganahan jud anang mga aircon tao ni wa may jud lami ng aircon unsa may tao makuha ng aircon. Ang ato jud natural lang jud ta kanang suri-suri ta nga natural lang sama ani makita tag nindot nga mga building diri mga structure nga mga nindot kayo kanang murag dili murag kamangha-mangha ba na mga structure na panagsara po nato makitan o gusapod kuan sad sila kanang usay tawagan ni mga karubitaw makuan sad po nato mahatag po nato sa inyo no kung unsay nindot po diri nga sitwasyon diri mismo sa Cebu. Kay na may ato abot mga followers nga or subscribers to sa YouTube nga mutan-aw man po sila. Sige lang nadto to siguro bisag ibaw man ko gamay ra ato mga views ani pero ibaw naman ta nga
hinay jud ta wa pa ang algorithm dito wa pa nato magpan. So diri jud nga area mo pinaka-anindot jud kay nga dili ko kalimtan kani na murag ang mga kahuyan bitaw murag nagtapo tungod kay kuan lagi kanang grabe ka bugnaw ning lugar diri ning dapita ba. So naata rin mao ta karon murag di ka ganahan mo inom diri tubig mga karon kay bugnaw na kaayo. So man nakita nga murag suri-suri yan ta. Chika ping ching karon taon-taon adto na punta lakaw na punta para tawa lang trabaho suri-suri lang jud ta og kuan lang kanang tan-aw lang ta ba dili ta magpa mukmuk sa balay no. Okay, so penindot mangguding Ayala Center Cebu. So mao na ana to bike mga kadon. So motuyok ta dito na kay murag asa naman punta ni Padong. So mga 20 minutes siguro ang atong vlog karong adlaw mga kadon. Diri sa Ayala Center Cebu og napit ato ang vlog dito sa kuan. Dito sa may yung sani sa may Jones. Nindot po dito sa may adto dito i-held ang kuan bitaw. Adto i-held dito ang kaning gitawag nga Sinulog Festival 2026. Kaya ari ta diri. Alright. Okay. So pagawas na ta mga kadon no. Berting ini init man, init na kayo karon, ha? Init na. Okay. So, nga no magud na. Layo man kay ang momentum nato sa vlogging problema man kaayo kang may views. Padyon mo rin siguro sa ato ani. Hindi pakaatag ni ipakatag ni YouTube ito. Ato ang mga views kita diri sa ato channel. Sige lang. Wa ko na gud. Total wa man pud ta magasto-gasto. Ato is painit-init man lang ato painit-init. Walay gasto, painit-init ra. Init, grabe perting init Alright, okay. So ano pa? Ito ta. Ito na lang ta. Alright, kita dito. Alright. Yeah. Okay. Pila sa taga-Bugnaw dire. Okay, murag Bugnaw na po dire. Suruyon lang dyan nato ning kuan Ayala. Ug ang SM po nakasuroy naman po tag SM no. Abalon ay Alamos. Sumo na ang jeepney stop dire. Jeepney stop Ayala going to Carbon or Colon. Colon or Carbon.
Kita magpainit ulit na ay buong na dito nga lugar. Arita dire. Alright, okay. Let's go. Kani. Na ta dire sa Bautenya Residences. Kami kan lara dire. Bautenya Residences. Subog na ni malugar na apay jud mga kuang ko ada landscape nila perti jud ning luta diri mga gado no. Ang mga landscape nila diri. Way jud makalabaw basta ayalan na ganang buhat. Sabi jud kanindot. Oh, karita diri. Nindot na diri. Ay diri mapili-pili ta sa pinakaanindot nga mga agianan nga atong maagian. Pero bugno ba? Alright, ito camera ready na kayo ni. Ready na kayo ng camera nato mga kado sa Sinulog Festival 2026 diri Cebu City. Alright. Okay, nindaw dyan yung Cebu eh. Happy dyan ta. Kontento dyan ta sa Cebu City. At tayo magsuri-suri. So gikordon halos tanan diri sa Ayala bitag PC. Doon ni PC dari para kuan. Alright, so taas-taas na siya mga kado atong nalakaw no. Alright, so dito lang ta. Okay. Dito. Harita. Alright. So, naan ta diri sa kaning building bitaw nga kuan nindot pa diri at bang diri sa asilo. Diri, kaning building nga diri. Minga jud kayo mga karo-karon labi na kanang unto. Dari sa kwan asagaran mga gawas diri mga empleyado ra pero di man gud daghang kayog empleyado gud aning Cebu gud labi na kaning mga building diri pinakadagko siguro di tag 15 ka empleyado kayo daghan kay siguro sa kadaghanon po nila alkansi na Buhay Tower di sa Buhay Tower ta no asagaran jud diri magkuan kaning mga motor mga dito mga kuan diri kanang empleyado mga motora. Kolehiyo di Immaculada Concepcion. Ari de ang entrance de sa kolehiyo di Immaculada Concepcion sa Ayala no. Kani de nga lugar diri. Safety sa no. Y-Pro. Di tagikan Y-Pro. O diri ditso na ta uli na ta siguro. Ano dili di uli na ta. Okay, so exit na tamang kado. So salamat jud kay taon sa inyo pagtan-aw no diri sa ato channel sa 29. O paki-hit na lang ang bell mga kado para updated ka mo sa mga video na to i-upload karon adlaw. So thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye.